Construction sa Phase 1 sa Public Park ilawm sa First Mactan-Mandaue Bridge, hayan mahuman na karong Pebrero 26, matod sa City Engineer's Office. Kini ang kanhi Senior Citizens Park nga karon pagatawgon na og Bridge Park. Ani ang report. Kay unom kaadlaw na lang sa dili pa opisyal nga ablihan ang Bridge Park ilawm sa First Mactan-Mandaue Bridge, padayon ang pagtrabaho sa dapit. May mga nagtrabaho sa dugang pag-ayom-ayom sa signage ug may nagtrabaho usab sa mural painting. Na-deliver na ang mga play equipment sama sa siso, slides ug playhouse apan wa pa masugdi pagtrabaho ang flooring niini aron masiguro nga luwas ang pagpabarog sa play equipment. Matod ni Engineer Marco Luis Berdin Pata, in charge sa mong proyekto nga gipasalig man sa kontraktor nga mahuman gayud ang Phase 1 sa proyekto karong Pebrero 26 nga unta nahuman niadto pang ikaduhang semana sa Pebrero. Tungod lang gyud sa shipping sa play equipment kay we had to wait for a couple of months and then taod po siya una na release sa customs. So it was one of the many reasons sa inevitable delays. Giuluhan ang proyekto og construction of public park nga may contract cost nga 38,859,273.3 pesos. Apan dakong bahin sa trabaho mao ang renovation. Kini naglakip sa concrete works, pagtrabaho sa retaining wall, lighting equipment ug mga play equipment nga gikan sa the Netherlands. Ang dapit mao ang kanhi Senior Citizens Park apan gipalambo lang karon aron mapahimuslan dili lang sa mga senior citizens apan lakip na sa kabataan. Technically ang iyang scope is the renovation. So instead of kanang na-isolate ra siya as Senior Citizens Park, na siya Bridge Park, a park for all ages to enjoy. June 4, 2024, gisugdan ang pagtrabaho sa proyekto diin trust fund sa fiscal year 2024 ang source ni ini. Samtang gipasabot ni Mayor Junard Ahong Chan nganong gikan sa the Netherlands ang mga play equipment. Mas durably, di pud mahal, and then dunay what the most important is the aftercare. Na ay tawag ani dunay warranty. Samtang gipahibaw usab ni Chan nga sa Phase 2 unya sa proyekto, magbutang og center sa dapit alang sa mga senior citizens ug palambuon usab ang cave o langob haduol sa Bridge Park. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.